Man kaha niya akong bana ron. Uy! Galaag-laag bisag uwan. Wa naman siya ka dumdum siyang tulumanon. Murag wa na siya plano magpa-change oil ay. Asa naman yung banahan ni ron? Ay? Ang grabe mo sa kanag bunga ni bato mo eh. Hindi kini mananong ka eh. Lani uwan ba? Grabe, ang kapag ko ano? Nga, ano ko? Bati. Grabe. Si Chapo di si Pundong Balay. Ay asawa to sige. Sige, ingot si Suwil. Si Suwil ko. Tan, kuya si Suwil. Wa kay gana kung sunta. Ay madari. Manay maglaglaag ka kay ano ka diri balaguan oy. Sige si Suwil. May baw na wa tay kondisyon. Mura ka ng motor ba? Si Suwil mo mutagal-tal man ang basta way kondisyon. Sige diri kay. Uli kag balay. Kapoy. Asa naman ni banahan ni uy. Uy, nara man di ay kadiha. Gawon siya naman kadiha ng uwan. Naapay palili-li anang mga batong diha. Unsa man wa na kay plano sa imong tulumanon? Ari ra ko diri oy kay kapoy si standby balay ba. Ari ra ko dari. Pasilong. Ugma ra ko diri. Di na ko muli itong balay oy kay. Kuya. Sige na hiskot ng sinsuwil. Ay pag may tagmotor kay sinsuwil dali ra kayo. Kuya, anang. Ari ra ko diri. Ato ning lungagan niya tong bana nga way plano magpa-change oil kay para lutuanan na tog mga vitamins para makusog nag kuan iyang tuhod kay gareklamo man to siya ganiha nga wala na daw si kusog yang kuan sa motor pa daw kay kaka krang-krang na iyang makina. Karon atong nang lutuan, lungagan na tog maayo, lungagan na tog daghan para makusog po diyang pa-change oil ba. Kapuya ni sige ta. Puyo balay oy. Nay akong asawa dito ay. Sige nang gisgot ang sinsuwin. Kadiin ka na niya masukuan ka. Siguro ka nang sige nang sa radyo bro. Nay nauso mo guro ni sinsuwin yun. Grabe ni mura sa bikuan. Ni sabay sa sinsuro. Tabuyan na sa waha. Kita may mga hasod. Sige ni sinsuwin. Are, tambay. Silong ka diri kay. Ang tanaw na itong mga kuan ba? Kanan mo. Balay oy. Saman, wa kay plano muli. Kay pa-change oil ko dito silingan. Diya na lang ka. Adto ko silingan. Yabang ni ko sawa. Adto ko sa silingan ko no. Mag-change oil. Grabe pag-uso ning change oil ron. Grabe. Asa ka tag reklamo ani? Reklamo ani unsay angay duulon ka ani mahulong ng change oil. Grabe. Kita ni. Wala ra. Amay ni ang maayo ni ako ning kaning nagpauso ra ba. Isa kini pauso ng change oil ha. Grabe akong asawa. Grabe pag nabuang ng change oil. Unsa man tao ni uy. Mayra, mangita pa si change oil. Kani akong bana, unsa kay buhaton nako ni nga musugot jud jag pa change oil. Murag wala naman siya plano oy. Unsa ka na siya? Di na jud na siya moandar. Unsa kay aton no? Mayra, mangita pa si change oil. Kani akong bana, unsa kay buhaton nako ni nga musugot jud siya pa-change oil? Murag wala naman siya plano eh. Unsa kaha na siya? Di na jud na siya moandar. Unsa kay aton, no? Ah, grabe to. Grabe to silingan na mo eh. Kusugam sin sa oil yun. Nanupa ng mga kaldero sa plato. Sus, grabe to silingan na mo eh. Mura magnayawaan to sa sinsuwil. Mao din akong sawa din pangitan ng sinsuwil eh. Grabe din yung lamia din sinsuwil eh. Mga lupa plato sa kutsara. Mga baso. Mga pitsil. Ah, kaya ta. Basta lagdi ang mga kuan na usawa mo ra. Naana akong bana nga buutan. Halak! Kadiin ka gikan! Nga napay chikinini anay muhang liog. Napa sa imuhang naong. Nag-overtime man kag pa-change oil noon. Kadiin man di ka! Dito ko silingan na. Nga napuno naman na sa chikinini na imong naong. Dito ko silingan. Mao di ka ganahan pa-change oil ko kay lain di imong di pa-change oilan. Ah, grabe mo change oil to silingan na to eh. Maglupa ng mga plato. Imbis ako'y mo adto silingan, mao di sige na kung pangagda nimo nga pa-change oil ta, wala di nahitabo kay lain di imuhang gi pa-change oilan. Patyon ti ka.